Good day mga igsuon ug welcome sa atong pamalandong sa pulong. Diya sa atong unang pagbasa si San Pablo nga piniriso kanunay siyang makakita sa Roman soldier nga nagwardya kaniya. Ug nakita niya nga ang sundalo kumpleto sa iyang gamit. Naa siya'y bakos, naa siya'y shield sa dughan, naa siya'y sapatos, sandal, naa siya'y panangga, taming, naa pod siya'y helmet, unya naa siya'y espada. Unya kanunay kining Roman soldier ga-report sa iyang amo, mahitungod sa iyang trabaho, ug unya maminaw sa mga instruction sa amo aron sakto ang iyang pagtrabaho. Busa ingon ni San Pablo, ang Christian life parihas aning sundalo. Kinahanglan kumpleto ang iyang gamit aron dili siya mabuntog sa demonyo nga mo'y iyahang kaaway. Kinahanglan doon na siya bakos, dili bakos nga panit kung dili mato ni San Pablo, bakos sa kamatuoran. Kinahanglan doon na siya breastplate, hanig sa iyang dughan. Unsa man ning hanig sa dughan ingon ni San Pablo? Ang pagkamatarong. Unya ang usa ka Kristiyanos nagkinahanglan nga aduna siya sapatos kun sandalyas. Unsa man ning sapatos? Ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw. Unya ang Kristiyanos kinahanglan aduna siya'y taming kay mao ni ang panalipod kaniya sa pana nga nagkalayo nga mao ang tentasyon ni Satanas. Unya ang Kristiyanos kinahanglan aduna siya'y helmet ikalo niya ug kini mao ang helmet sa kaluwasan. Unya kinahanglan ang usa ka Kristiyanos aduna siya'y espada. Dili tong espada nga makasamad kundi pulong sa Dios nga duha ang suwab nga mulagbas sa kasing-kasing sa tao. Unya sa katapusan, kinahanglan ang usa ka Kristiyanos kanunay mo report sa iyang amo nga mao ang Ginoong Hesukristo. Bot ipasabot everyday siya gaampo ngadto sa Ginoong Hesukristo aron iyang i-report ang iyang mga hitabo sa adlaw ug maminaw siya sa mga instruction sa Ginoong Hesukristo aron pagkaugma insakto ang iyang mga pag-duty sa iyahang misyon. Kumusta mga igsuon ang imong mga hinigiban sa pagkristiyanos? Kumpleto ba? Kay kung dunay kulang, mapildi ta sa kaaway. Ang pari pananglitan, kung walay pag-ampo, mahulog gid siya sa tendasyon sa daotan. Kamo mo gihapon na may panangga pero wa mo espada sa pulong sa Dios, lisod mo makalahutay sa mga pagsulay sa kinabuhing Kristiyanos. So kinahanglan kumpleto mga igsoon. Mga igsoon, ato ning buhaton kay mo ni atong kooperasyon sa gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo gipakita sa atong ebanghelyo karong adlaw nga sama siya sa himungaan nga gusto niyang taguan iyang mga piso sa iyang pako nga dili maadto sa layo, dili masaag sa mga sayop nga mga pagtulon-an, dili madala masunog sa tentasyon sa daotan, dili tukbon sa milo, dili tukbon sa demonyo. So kita tanan karon maningkamot nga mosilong ta sa pako sa atong Ginoong Kristo sa iyang gugmang pag-atiman kanato. Unsaon? Sul-ubon nato ang armadura ni Kristo. Ang mga hinigiban, ito ka hinigiban nga sa Hebreo complete number, perfect number 7. Buti pasabot hingpit ang usa ka Kristiyanos kung anaa siya na ng 7 ka mga sugyot ni San Pablo. Ang Ginoo nag-promise nato nga iyatang pinangga ug iyatang panalipdan. Naay mga kasakitan apan dili ta niya biyaan. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.